adlaw sa tanan nato nga mga kaigalaan, mga kaigsunan nato nga Seventh-day Adventist. Mao na sab kini ang tingog sa Last Message of Mercy Seventh-day Adventist Church nga nagapadayon sa paghatag og mga Bible studies pinagi sa Balang Kasulatan o sa propesya. Nining adlaw lahi na usab ang ato ang topiko nga atong mga tun-an. Ang ginuluhan kini nato ang 7 ka timbre o selyo sa Pinadayag, Kapitulo 6, 1 ngadto sa 17. Kini nag-isgot sa kasaysayan sa Kristyanismo. Ato karong mahibaluan, pinasikan sa Balang Kasulatan ang mga panghitabo sa mga Kristohanon niadtong unang panahon o hantod sa panahon nga ato karon nga ginapuy-an. Sa mabasa nato diri sa Pinadayag 4:1-2, ang Biblia nagasulti, tapos niini mitanaw ako og aniya karon diha sa langit ang usa ka pultahan inablihan og kadtong unang tingog nga akong nadungog nga misulti kanako nga daw huyop sa trumpeta miingon kanako saka ngari og ipakita ko kanimo ang kinahanglan mahitabo tapos niini. Pinadayag 6:1-2 og nakakita ako sa diha nga ang kordero may buklad sa usa sa 7 ka mga timbre og nadungog ko nga usa sa mga 4 ka gabuhing binuhat nga nag-ingon sa tingog nga daw dalugdog o marika. Og nakita ko og tanawa ang usa ka maputi nga kabayo og ang nagkabayo niini may pana og kaniya gihatag ang usa ka purong-purong og siya milakaw nga nagmadaogon og aron sa pagpanaog. Ang ikaduha og migula ang lain usab nga kabayo nga makula ug ang nagkabayo niini gitugutan sa pagwagtang sa pagdinaitay gikan sa yuta aron ang mga tao magpinatyanay ang usa sa usa og siya gihatagan og usa ka dakong espada. Og sa pagbuklad niya sa ikatulong timbre nadungog ko ang ikatulong buhing binuhat nga nag-ingon o marika. Og nakita ko og tan-awa ang usa ka maitong nga kabayo og ang nagkabayo nini may timbangan diha sa iyang kamot. O sa pagbuklad niya sa ikaapat nga timbre, nadungog ko ang tingog nga nag-ingon o marika o nakita ko o tanawa ang usa ka maluspad nga kabayo o ang nagkabayo niini dingalag kamatayon o ang Hades nagsunod kaniya. O sa pagbuklad niya sa ikalimang timbre, nakita ko nga sa ilalom sa halaran diha ang mga kalag sa mga gipamatay tungod sa pulong sa Dios o tungod sa pagpanghimatuod nga ilang gihimo. O sa pagbuklad niya sa ikanom nga timbre, mitanam ako og ani akaron miabot ang usa ka dakong linog og ang adlaw nahimong maitom ingon sa panapton nga hinimong maitom nga balhibo ang tibuok nga bulan ug ang mga bituon sa langit nangatagak sa yuta maingon sa pagpangatagak sa mga bungang luyat sa kahoy higera sa diha nga kuso-kusoon na kini sa makusog nga hangin. Og sa nablihan sa kordero ang ikapitong timbre dihay kahilom sa langit sulod sa may tunga sa takna. Igalayson mao kini karon ang ato nga pagasusihon pinasikat sa Balang Kasulatan o pinasikat sa mga interpretation sa alagad sa tunga Dios nga si Ellen G. White. Kay kini nagasaysay sa kahimtang sa mga Kristohanon gikan sa panahon sa mga apostolis hangtod sa atong panahon karon. Sa una nga silyo o timbre, Pinadayag 6:2,
O nakita ko tan-awa ang usa ka maputi nga kabayo, og ang nagkabayo nini may pana, og kaniya gihatag ang usa ka purong-purong. Og siya milakaw nga nagmalaogon og aron sa pagpanaog. Sumala sa writings ni Ellen G. White, ginahubad niya kini, the rider of the white horse presents of the purity, enthusiasm, and victory of the early Christian church. The bow is the symbol of aggressive warfare. The white horse and the crown are symbols of triumph and were used by Roman emperors in the celebration of their victories. Pasabuti ni Hikalayson nga ang nagkabayo sa puting kabayo presentar sa kaputli o sa pagpanaog sa mga unang mga Kristohanong iglesia. Ang pana o sa kini kasimbolo sa agresibo nga pakig-away o pakigubat. The white horse and the crown are the symbols of triumph nga kasagaran kini nga gigamit sa mga Roman emperor sa diha nga magmadaogon sila sa usa ka panggubatan. Unya, ang ilahang pangulo isakay kini sa mabuti nga kabayo o kini gihimo sa mga emperor sa Roman Empire sa mao nga panahon. Sa pagpadayon naging diri, si Nero Caesar ang emperador nga hugtanon nagaluto sa mga Kristohanon ilabi na sa panahon nila ni Santiago o ni Apostol Pablo. Si Emperador Titus, anak ni Vespasian, mao'y nagapangulo sa kasandaluhan nga Romanhon o ilang gisulong ang balaang syudad sa Jerusalem o gigunog ang templo ni Solomon. Mao kini ang nahitala sa history, the destruction of the Temple of Jerusalem on AD 70. The city was surrounded by the Roman forces led by Titus, the son of Emperor Vespasian. O sulod lamang sa 4 ka bulan o 25 ka mga adlaw gikan sa Abril 3 hangtod sa Agosto 30, tuig 70, may 1,000,000, 1,200,000 ka mga Hudyo ang nangamatay o 97,000 ka mga Hudyo ang gipangbihag o gihimo nga ulipon dito sa Ehipto, ang uban nangamatay sa gutom o sa espada. Sumala sa nahitala sa Jewish War Volume 7, pahina 3 hangtod sa 4. An era of the white horse. Mao kini makita nato representar kini nga ang puting kabayo nagasimbolo kini gikan sa AD 31. Unya mao kini ang pagkailap sa Kristyanismo dito sa Samaria o kasikbit nga mga dapit. O sa tuig 60 to 65 AD mao kini ang pagluto sa unang mga Kristohanon ubos sa pagpangulo ni Nero Caesar. O sa tuig 70, sumasa history, nahitabo ang pagkagunob sa templo sa Jerusalem nga gipanguluhan ni Titus, anak ni Emperador Vespasian. Unya sa pagkatuig 100 AD, bisan sa mga paglutos nga gihimo sa unang mga Kristohanon, bisan pa ang mga apostolis, nagpabilin nga putli ang doktrina sa itong Ginoong Hesukristo o wala kini mabalhin, wala mausab. Mao kana ang kahulugan sa puti nga kabayo nga itong nakita nga nagasimbolo sa putli nga doktrina sa una mga Kristohanon. Mao kini ang Roman Empire nga niadtong panahon na ang sentro sa religion diha kini sa Jerusalem. Sumala sa itong mabasa nga diha ang una nga sentro sa religion mao ang Jerusalem, samtang ang Roma mao na himong sentro kini sa
panggobyerno. Unya makita nato kining usa ka Great Roman Amphitheater with a capacity of 50,000 spectators constructed under Emperor Vespasian sa tuig 69 to 79 AD. Mao kini ang mga panghitabo gikan sa 31 AD hangtod sa 100 AD diin ang putli nga doktrina sa unang Kristohanon wala gyud mausab. Karon mga higala igsoon dinhita sa ika-duha nga silyo o timbre. Sa pinadayag sa 4 o migula ang lain na usab nga kabayo nga mapula ug ang nagkabayo niini gitugutan sa pagwagtang sa pagdinaitay gikan sa yuta aron ang mga tao magpinatyanay ang usa sa usa o siya gihatagan og usa ka dakong espada. Nga ang kahulugan dinhi higala igsoon sumala sa writings ni Miss White, the rider of the red horse pictures the tragic corruption of the original purity which took place in the church after the first apostle were led to rest. Red is the universal sign of danger, war, and bloodshed. Like a drops of red ink in a vessel of the clean water, these pagan elements can stain the whole fabric of the church life and worship. Igalig soon, ang nagkabayo sa mapula na kabayo nagasimbolo kini sa corruption sa original nga doktrina. Original pure doctrines which took place in the church after the first apostle were laid to rest. Sa diha nga, ang mga apostoles nawala na ang original nga doktrina nasagulan kinig mga doktrina nga iya sa pagano. Red is the universal sign of danger, war, and bloodshed. So, ang kulor nga pula, kasagaran kini gamit nga sa mga bandila nga pula, nagkahulugan kini adunay pagkadelikado, bisan kung adunay gubat, pula ang bandira o dugoon, mao kini ang gisimboluhan sa pula. Sama sa usa ka tulo, patak, sa usa ka tinta nga pampula, diha sa usa ka planggana, sa malinis nga tubig, unya ang tibuok nga tubig mamansahan kini, no? Nagpasabot nga niadtong panahon na gikan sa 100 AD sa diha nga nawala na mga apostoles ang doktrina sa paganong Roma na hisagol sa putli nga doktrina sa Biblia nga sa diin nahaluan na kini o na mansahan ang tibuok nga doktrina sa tinuod nga Kristohanon o namansahan ang tinuod nga pamaagi sa pagsimba. Tungod ini higala igsoon, nining panahon na gikan 67 AD ngadto sa 312 AD adunay nahitabo diri nga the era of Christian martyrs. Sumala sa mabasa nato sa Pax Books of Martyrs. So, the era of Christian martyrs under the Roman emperors. Doon ay nahitabo ditong 10 primitive persecution nga nagasugod sa 67 AD hangtod sa 312 AD. Nga, sama pa ng late nining panahon na kini si Emperador Domitian, mao ni ikaduhang emperador sa Roma, sa tuig 83 AD, ang naghatag og mando nga ang tanan nga kaliwatan ni David kinahanglan pagapatyon. Ug uban sa pila ka mga Kristohanon nga nakaagom sa iyang kabangis mao sila si Simeon ang obispo sa Jerusalem. O ang ikatulong emperador nga nahugtanon gyapon nagaluto sa mga Kristohanon mao kini nagapadayon sa gyapon ang mga pagluto sa mga Kristohanon sa panahon ni Emperador Trajan. Usa ka inila kaayo nga tao si Pliny the Second
ang nakakita o nakasaksi sa sinalbahis nga pagtratar sa mga Kristohanon. O ang ikaupat nga emperador nga nagalutos pag-ayo sa mga Kristohanon itong unang panahon, mao kini si Emperador Marcus Aurelius Antoninus. Sa tuig 162 AD, misamot ang sinalbahis nga pagluto sa mga Kristohanon. Sumala kini mabasa nato sa Pax Box of Martyr. Gisundan kini ni Emperador Severus sa tuig 192 AD, human siya naayo sa iyang grabe nga balatian pinaagi sa usa ka Kristohanon na himo nga hingpabor sa tinuan nga Kristohanon. Unya gisundan kini ni sa tuig 235 AD, mao ang paglingkod ni Emperador Maximus sa Imperyanong Romanhon. Sunod kay Maximus, si Emperador Decius ang mipuli kaniya o sa mga biktima niini mao si Julian tubo nga taga Sicilia nga tungod sa pagtulon ang Kristohanon gisulod siya sa usa ka bag nga panit ug unya gibutangan og daghang mga ulhipan ug mga tanga pagkahuman gitambog siya sa dagat. Human kang Decius, misunod si Emperador Valerian sa pagka-emperador sa Roma sa bulan sa Abril tuig 257. O siya nahimong hari sa maong imperyo sulod sa tulo ka tuig o 6 ka bulan. Human kay Valerian, misunod si Aurelian. Ang una nga martir sa panahon ni Emperador Aurelian mao si Obispo Felix sa Roma. Gipaanto siya o pagkahuman giputlan sa iyang liog. Human kay Valerian, ubos sa pagdumala ni Emperador sa Roma na naila sa mga panahon sa mga martyrs o adunay dakong kayugot sa mga Kristohanon mao si ang sinagok ni Emperador Diocletian nga si Galerius. Mao kini higalayson ang pulo ka mga emperador sa Roma nga naghimo sa hugtanon nga pagluto sa unang mga Kristohanon, diin nahitala kini ang 10 primitive persecution sa libro sa Pax Box of Martyrs. The nominal conversion of Emperor Constantine the Great on 313 AD caused a great rejoicing, and the world flocked with a form of righteousness walked into the church. Now the work of corruption rapidly progressed. Nyatong tuig 313 mao kini ang pagka-convertir ni Emperador Constantino. Siya ang gila nga first Roman Emperor nga nahimong Kristiyano. Hilabihan ang kalipay sa mga Kristohanon nga nakonverter ang usa ka emperador apan mao kini ang pagsugod nga nagsulod sa iglesia ang kahugawan nga kusog kayo nukuyanap o nahimo nga nagmadaogon. Si Constantine the Great became a Christian and this made a Christian happy. But Constantine worshipped the sun on the day consecrated to the God of the Sun, Sunday. Nalipay ang mga Kristohanon, kaya itong panahon na nakonverter si Constantine the Great. Pero ang problema kay kini si Constantine the Great, nagasimba man sa adlaw tungod kay siya pagano. Sa pagpadayon, the church had grown. It was no longer made up of that small group which followed Jesus. There were Christian churches in the largest cities during that time. Who should they obey? Nitong panahon na ang iglesia nagatubo o dili na siya gamay nga pundok na ay mga simbahan sa nagkalain-lain nga dapit, mga Kristohanon nga simbahan diha sa mga syudad. Mauna nga nitong panahon na kinsa man ang ilang sundon. Sa pagpadayon, the apostle were laid to rest. The Roman Empire had fallen.
the emperor had disappeared, and the only remaining authority was the Bishop of Rome, in which the headquarters of the ancient political and religious power in Rome. So, ni atong panahon na higaligsoon, ang mga apostoles, wala naman sila. Unya ang mga emperador, wala na usab. O ang nahibilin nga, dunay authority o kahom, mauna ang obispo sa Roma, nga sa diin ang iyang headquarter na sentro dito sa siyudad sa Roma. O ang siyudad sa Roma niya ng panahon na nahimong sentro sa political and religious power. Sa pagpadayon, more than this, the Pope has been given the very titles of deity. He has been styled Lord God the Pope and has declared infallible. Itong panahon na sumala sa history, no, diha magsugod nga ang papaghinganlan nilang Lord God the Pope o gideklarar nga dili gyud makasala, infallible. So sa atong makita, mao kini ang mapa sa Europe, diin ang sentro sa religion diha sa Jerusalem o ang sentro sa panggobyerno dito dapita sa Roma. Apan sa diha nga si Emperador Constantino na converter sa tinuoang Kristiyano, ang sentro sa religion na balhin na dito sa Roma. But pasabot sa siyudad sa Roma na sentro ang panggobyerno o na sentro kini sa maong relihiyon. Mala sa mabasa nato sa buhat 8 nga ang Iglesia sa Jerusalem mao kini dito dapita sa Jerusalem sa Palestina, samtang ang sentro sa panggobyerno dito sa Roma, sakop sa yuta sa Europa. Rome was the center of political and religious power. Sa diha nga si Emperador Constantino nahimong Kristiyano, ang Roma nahimong sentro sa politikanhon o religyoso nga gahom. Sumala sa history. In order for Satan to maintain his sway over men and establish authority of papal usurper, he must keep them in ignorance of the scriptures. The Bible will exalt God, place finite men in their true position, therefore its secret truths to be cancelled and suppressed. So, ining panahon na, aron yun nga matago ang kamatuoran, si Satanas nalinguha nga dili mahabalan ang kamatuoran, mo na hinungdan nga giwala niya ang Biblia nitong panahon na aron ang kamatuoran dili may kini makita o dili kini mapahayag. Sa pagpadayon in March 7, 321 AD, Emperor Constantine issued a decree making Sunday a public festival throughout the Roman Empire. It was the emperor policy to unite the conflicting interests of the heathenism and Christianity. Tungod kay kini si emperador o sa manika politiko sa iyahang tumungtuyo nga magkahiusa ang mga pagano o Kristyanismo, no, naghimo siya decree nga ang Domingo himuon kining public festival sa tibuok nga Roman Empire. Maoy palusiya sa emperador mo yan tinguha nga magkaihusa ang Kristyanismo o Heathenismo. The Council of Laodicea AD 336, the Roman Catholic Church transferred the solemnity from the 70th Sabbath, Saturday, to Sunday. Sumala sa Peter German, The Convert Catechism of Catholic Doctrine, 2nd edition, 1910, page 50. So sa diha nga gideklara ni Emperador Constantino nga ang Domingo mao nay public festivals, ang Konsilyo sa Laodicea tuig 336 nagbalhin sa balaan sa adlaw nga ikapito nga mao ang adlaw nga Sabado ngadto sa adlaw nga Domingo. Sumala sa nahitala sa Peter German, The Convert Catechism of Catholic Doctrine,
Second edition, 1910, page 50. The Pagan Festival came finally to be honored as a divine institution, while the Bible Sabbath was pronounced relic of Judaism and its observers were declared to be a curse. Nining panahon na higalaigsoon ang pagano nga festival maunoon ang napataas nga na ilang nga usa ka balaang institusyon samtang ang adlaw nga igpapahulay nga mawalang Sabado gideklara o na-pronounce kini nga relic sa Judaismo o kadto nagaobserbar ini gideklara nga matunglo, no? So mao kini ang nahitabo sulod sa era of red horse paganong Roma nga nagsugod kini 100 AD unya mao kini natapos sa 313 AD. Mao kini ang gidugayon sa paghari sa mga Caesars. Gitawag kini the 10 primitive persecution of Christians, Constantine the Great conversion to Christianity, then Christianity declared the state religion of Western Roman Empire. Paganism mixed to Bible truth. Dinhi magsugod higaligsoon nga ang paganismo, ang doktrina nga paganismo nasagol diha sa kamatuoran sa Biblia. Dinhi makita nato nga nining panahon na ang Roma nahimo na yung hingpit nga sentro sa panggoberno o sentro sa relihiyon. Sa pagpadayon, ang ikatulong nga timbre o silyo sa pinudayag sa 5 o sa pagbuklad niya sa ikatulong timbre na dumuko ang ikatulong buhing binuhat nga nag-ingon, umari ka og nakita ko og tan-awa ang usa ka maitom nga kabayo ug ang nagkabayo nini may timbangan diha sa iyang kamot. Sumala dinhi sa interpretation sa alagad sa Dios, the rider of the black horse symbolized the increasing corruption of the church which progressed rapidly from the time of Constantine to the beginning of papal supremacy in AD 538. Igaligsoon ang nagkabayo diay sa itong nga kabayo nagpasabot kini sa kusog nga pagtubo sa korupsyon diha sa iglesia. Unya nagasugod kini sa panahon ni Constantine the Great hangtod sa pagsugod sa papal supremacy in AD 538. Sa pagpadayon, during this period, the true gospel was almost completely eclipsed by worldliness and superstition. The church became so opposite in character to the church of the New Testament that God was now obliged to represent it by a black horse, the very opposite to white. Nining maong panahon ni Galaigsoon, ang tinuod nga mensahe hapit makumpleto gyud pagkawala pinaagi sa kalibutanon o mga pagpatuo-tuo. Unya ang iglesia nahimo na kining girepresentahan sa itong itong nga nagpasabot opposite kini sa puti. So ang kiniya sa mga iglesia nining panahon lahi na kaayo kung ikumparar sa unang iglesia diha sa Bagong Testamento. Mao na hinungdan nga ang Dios napukus siya pagrepresent sa usa ka ito nga kabayo opposite kini sa puti nga kabayo sa panahon sa mga apostoles. Sa pagpalayon, Satan entered to the church very slowly. He began to mix paganism with Christianity. The Word of God was no longer the center of life and doctrine of the church. Instead, it was the human tradition and the command of men. So si Satanas di ay naghinahinay pagsulod diha sa iglesia ug ang iyang gihimo, iyang gisagol ang paganismo o Kristyanismo. Unya, ang pulong sa Dios dili na wala na kadto isipa nga may sentro sa kinabuhi o doktrina sa iglesia kundili ang mga tawhanon nga tradisyon o
o mga tradisyon nga pagano mao'y nagahari sa maong panahon. Sa pagpadayon higala igsoon, the church after acquiring political power changed from being persecuted in the first century to being persecutor in the Middle Ages. So nining panahon na higala igsoon, ang iglesia human siya makadawat og politikanhong gahom na usab ang iyaha nga kinaiya nga sa diin ni atong unang siglo nahimo silang maoy gilutos apan ining panahon na ang iglesia nahimong manglulutos. Sa pagpadayon ito makita din higalaigsoon nga mao kini ang St. John Lateran Cathedral, mao kini siya, o ang era of the Black Horse, paganong Roma, nagsugod 313 AD. Mao kini ang nahitabo dito nga adunay gitawag Battle of Milvian Bridge. Then pagkahuman sa 321, Constantine the Great issued a decree proclaiming Sunday as the day of rest. Pag tuig 325, the Council of Ephesus approved the doctrine of Trinity. O sa tuig 330 AD, Constantine transferred to Byzantium. 336 AD, the Council of Laodicea transferred the solemnity from Saturday to Sunday. 431 AD, the Council of Ephesus finally established the system of idolatry. Mao kini higalaigsoon aga nagapanghitabo niadto mga tuiga gikan sa 313 hangtod sa 439 nga naila kini the era of the Black Horse o panahon sa paganong Roma. Mao kini ang mapa sa Western Roman Empire. In 476 AD, the Western Roman Empire was divided into the 10 barbarian kingdoms: the Franks, Ostrogoths, Visigoths, Heruli, Burgundian, Suebi, Alemanni, Anglo-Saxon, Lombards, and Vandals. Mao ni ang 10 barbarian kingdoms na bahin ang usa ka imperyo ngadto sa pulo ka mga gingharian sa mga barbaro. So mao kini ang division of Western Roman Empire. 476 AD nagsugod the 10 barbarian kingdoms. Unya pag 493 Bishop of Rome uprooted Heruli. Tungod kay kining Heruli, Vandals ug Ostrogoths wala ni sila modawat sa doktrina sa Roma tungod kay ang ilahang pagtuo dili sila motuo sa doctrine of Trinity. O ang ilahang nga gisunod mao si Bishop Arius of Alexandria. So tungod kay wala na nila dawata ang doktrina sa Trinity, nawala ang Heruli. 493 AD sumala sa history. Unya nasundan kini 533 AD, Justinian decreed that Bishop of Rome to be the head of all churches. Dinhi nagdeklarar na usab si Emperador Justinian nga ang labang obispo sa Roma mao kini ang ulo sa tanan nga mga simbahan. Pag 534 AD, Rome uprooted Vandals. So nawala ang gingharian sa Vandals. Pag mabot sa 538 AD, Belisarius drove Ostrogoths from Rome. Mao kini ang tulo ka gingharian sa mga barbaro nga nawala sa mapa hangtod karon tungod kay wala ni sila modawat sa doktrina sa Trinity nga gikan sa Roman Catholic Church. Sa pagpadayon, on 533 AD, Emperor Justinian of the Western Roman Empire decreed that the highest bishop of Rome, the Pope, was the head of all churches. Dili magsugod ang gahom sa Papadong Roma 533 AD. Sa pagpadayon, ang ikaapat nga silyo o timbre makita sa pinadayag sa city
O sa pagbuklad niya sa ikapat nga timbre, nadungog ko ang tingog nga nag-ingon, umari ka. O nakita ko, og tan-awa ang usa ka maluspad nga kabayo, ug ang nagkabayo niini ginganlag kamatayon, ug ang Hades nagsunod kaniya. Nga ang kahulugan ni Hikalayson, the rider of the field horse is the symbol of apostasy in full power. When the state church of the Middle Ages, the professed church of Jesus Christ, became an instrument of ruthless tyranny and persecution. Na sa maong nga panahon Hikalayson, ang Iglesia ni Cristo nga gipundar niya nahimo na noon kini nga instrumento sa kadautan o sa paglutos. So the rider of the field horse is symbol apostasy of full power. Nagpasabot nga ang luspad nga kabayo nagsimbolo kini nga ang apostasya na hingpit na gyud o ang estado, no? O ang estado ng iglesia sa maong panahon nagakahiusa pagluto sa mga Kristohanon. Word hell is from the Greek Hades and means the power of the grave. The church which Jesus founded as the ambassador of life and peace now become a pitiless engines of destruction and death. Mao kini nga ang Dios nagagamit sa usa ka kabayo nga maluspad tungod kanya ng panahon na daghang sa mga Kristohanon nga gipamatay tungod kay wala kini siya mosunod sa pagtulunan sa dako nga simbahan. In the 6th centuries, the papacy had become firmly established in its power and was fixed in the imperial city, Vatican City, and the Bishop of Rome was declared to be the head of all the entire church. Mao kani ang naa sa history. And now began the 1,260 years of papal oppression foretold in the prophecies of Daniel 7:25 and Revelation chapter 13, 5 and 7. Hikalayson, maning panahon na ang pagsugod sa paghawom sa papadong Roma sulod sa 1,260 ka mga katuigan, diin mao kini ang paglutos sa mga unang mga Kristohanon. Sumala sa gitag na ni Daniel sa Daniel 7:25 o sa basahon sa pinadayag 13:5 ngadto sa 7. Christians were forced to choose either to yield their integrity and accept the papal ceremonies and worship, and to wear away their lives in dungeons or suffer death by rack, by pagods, and the headsman's axe. Ining panahon na Hikalayson ang mga makaluoy nga Kristohanon, ginapugo sila pagpapili. Asa ilang pilion ang iyabang integridad o dawaton ang mga papado nga seremonyas o pag-ampo o sila mahawa diha sa ilang mga Pinoy-anan o gigahulog ba sila sa mga gahong o mag-antos ba sila sa kamatayon pinaagi sa pagbato, sa pagsunog o pinaagi ba nga putlan siya sa ilang mga ulo. The fourth horseman is a graphic and accurate symbol of the tremendous mortality which occurred during the period of papal supremacy. Mao din ni Hikalayson nga ang Dios nagagamit nini nga luspad nga kabayo, mao kini ang kahulugan niini mo nihulagway sa daghang kaayong Kristohanon nga nagbuhi silang kinabuhi sa panahon ni ining gitawag tuig nga mangitngit nga gitawag o dark ages sa paghawom sa papadong Roma. Dinhi usab nagasugod ang ginatawag Inquisition. The Papal Bull issued by Pope Gregory IX to combat the Reformation and heretics. So, kini si Papa Gregorio IX naghimo siya usa ka Papal Bull aron ibatok kini sa reformasyon o sa mga heresies. Si Pope Urban II
1096 to 1098 AD, the indulgence is a document signed by the Pope or his clergy that one can buy mostly with money as payment for the reduction of time to be served in purgatory. Mauna ang gihimo ni Pope Urban II, naghimo siya usa ka dokumento nga pagpirmahan sa mga clergy unya bayaran kini pinagi sa salapi o mahimo kini siya nga pasis nga hatod nga dili na ka mag-agi ngadto sa purgatorio kung panalitan nga ikaw mamatay. Mausab kini ang ikaduha nga krusada nga gihimo ni Pope Eugenius III 1147 ngadto sa 1169 AD. Sunod ini ang ikatulong krusada batok sa mga Kristohanon gihimo kini ni Pope Gregory VIII October to December 1187. O mao kini ang hulagway ni Pope Innocent III 1202 to 1204 AD nga mao siya ang naila nga pinaka salbahis nga o pinaka cruel nga daghan siyang mga Kristohanon nga di pangmatay. Mao kini ang Papal Supremacy o gitawag Dark Ages, nagsugod 538 AD, beginning of the Papal Supremacy. Then, pagka 1096, mao kini ang First Crusade by Pope Urban II. O pagka 1147, ikaduhang krusada nga ginisiyet ni Pope Eugenius III. O pagka 1187, lain ay katulong krusada nga gipangaluhan ni Pope Gregory VIII. O pagka 1202, mao kini ang paggawas sa Inquisition pinaagi sa kay Pope Innocent III. O unya, pagka 1798, din hinatapos ang gahom sa papado sa diha nga si Pope Pius VI gidakop siya ni General Berthier sa Pransya o gidala nadto sa Fortress of Valence diin nabilanggo siya sulod sa 18 ka bulan o dito sa sulod sa bilangguan siya namatay. So mao kini ang gidugayon sa Papal Supremacy paggahom sa Papadong Roma gikan sa 538 AD o natapos sa 1798. Dirita karon sa ikalima nga timbre o silyo. Sa pinadayag sa 9 o ang ikalimang timbre nakita ko nga sa ilalom sa halaran ang mga kalag sa mga gipamatay tungod sa pulong sa Dios. Ug ang matag usa kanila gihatagan og maputi nga bisti ug gisugo sila sa pagpahulay una hangtod mahusto na ang gidaghanon nga pagapatyon sama ka nila. So nakita din ni San Juan nga kadto di ay nga gipamatay no gitagaan og puti nga bisti unya gisugo sila nga mapahulay lang una hangtod mahusto ang gidaghanon sa mga taong pamatyon sama ka nila. Higalayson, mauna ang nahitabo sa unang mga Kristohanon nga sila ipamatay tungkol sa paglaban sa pagtuo sa tinuod nga Kristohanon. The fifth cell reveals the victims of the fourth horsemen. Protestant before Reformation martyred millions lying at the foot of a blood-stained pleading with God for retribution, no? Mauning panahon na nga ang ikalima di ay nga silyo. Mao to'y nagpahayag sa mga biktima sa ikaapat nga kabayo, no? Nga pinaagi sa reformasyon namatay ang minilyon ka mga Kristohanon nga nagaula silang dugo sa paglaban sa kasuguan sa Dios. Souls under the altar. Ang kahulugan ini, souls is used here in the common biblical sense of person or people and truthfully decrying to God. The altar in this case is a fitting symbol of the lands of Western Europe
which for centuries had been christened with martyrs of blood. Mao ni higala igsoon nga kini ay nga altar nagrepresentar kini sa yuta sa Europa nga sa kapid-an ka mga katuigan na tina sa dugo sa mga martyrs. Sa pagpadayon ay ikaunom nga silyo o timbre makita sa pinadayag size 12-17 og ang ikaunom nga timbre mitan-aw ako og ani akaron miabot ang usa ka dakong linog og ang adlaw nahimong maitom og ang bulan nahimong dugo og ang mga bituon sa langit nangatagak sa yuta maingon sa pagpangatagak sa mga bungang luyat sa kahoy nga higera. Katumanan ini igsoon, no? Sa maong kusog nga linog, sumala sa history, the great earthquake is evidently that of Lisbon, Portugal, November 1, 1755. This was the most devastating and extensive earthquake ever recorded up to that time. Higala igsoon, ang ikaunom nga ilanan mautong kusog nga linog nahitabo na dito sa Portugal November 1, 1755. 90,000 lives were lost and half of the world felt the convulsion for million square miles of the earth's surface were affected. Daghang kay nakalasing kinabuhi ni atong maong linog, 90,000 nawag-an sila mga kinabuhi o katunga sa kalibutan hingbati sa mao nga linog og milyon ka square miles ang naapektahan sa maong nga kusog nga linog. In 6 minutes, 60,000 people perished in the Lisbon are alone. Dito lang dapit sa Lisbon, din hitabo kining maong linog, sulod sa unong ka minuto, 60,000 ka mga tao ang nawad-an sa kinabuhi. Human yana, di darkening of sun and moon, kanaingon man dito, nga adunay pagngit-ngit sa adlaw o bulan. The fulfillment of this prediction occurred on May 19, 1780, 25 years after the Lisbon earthquake, when the sun was unaccountably extinguished during the daylight hours. So, mala sa history, nahitabo na ning pagngit-ngit sa adlaw, nga nahitabo kini ditong dapita nga sa maong panahon human sa Lisbon earthquake misunod kining pagngit-ngit sa adlaw o papangahulog sa mga bituon. At makita rin sa Webster Dictionary refers to this phenomenon as the dark day. The darkness extended over a large portion of North America. When the moon rose at night, it had appearance of blood. Higala igsoon, nahitabo na kini dito napita sa North America. Unya nga dito ang maong bulan pagsilang niya ng gabi sama gyud sa dugo ang iyahang hitsura. Ug ang pagpangahulog sa mga bituon, the pulling of the stars, this third great phenomenon occurred about 50 years after the dark day on the night of November 13, 1833, when meteoric showers of unparalleled brilliance were witnessed over the wide area of North America. Eyewitness estimated that the stars fell like a continuous fiery hailstorm at the rate of 200,000 an hour for 5 or 6 hours, and declared that they fell in the very manner described by the prophet. Higala igsoon, kining ikaunom nga silyo o timbre na hitabo na ditong dapita sa Amerika. Diin, hingit-ngit ang adlaw ug ang bulan wala na mohatag siyang kahayag sama siya sa dugo o nya nangahulog usab ang mga bituon gikan sa langit. Mao kini ang era of the pale horse. Mao kini ang gidugayon adtong luspad nga kabayo nga nakita ni San Juan nagsugod 1755 AD. Nga mauto ang Lisbon earthquake dito sa Portugal na hitabo. Onya yasundan kini sa pagngit-ngit sa adlaw ug sa bulan 1780.
o ginasundan kini sa pagdakop ni Pope Pius VI nga gidakop siya ni General Bertel sa Pransya o gibilanggo dito sa Fortress of Valens o dito siya namatay sulod sa bilangguan. Pagka 1798, no, mao kini ang pagdakop ni Papa Pius VI. Unya pagka 1833 mao ni ang pagpangahulog sa mga kabituunan. Diin pagka 1844 mao kini ang pagsugod sa investigative judgment, the Day of Atonement, nga mao kini ang pagrehisto sa General Conference of the Seventh-day Adventist Church nga sa original nga doktrina mao kini ang pagsugod sa investigative judgment. Diin ang atong Ginoong Hesukristo misulod sa labing balaang dapit dito sa santuaryo nga langit nun nga hangtod karon ato siya nagpabilin o ginatawag kini Day of Atonement, adlaw sa pagtabon sa sala sumala sa unang pagtulod-an sa panahon ni Moses nga ang santuaryo pagalinisan sa panahon ni Moses sa dugo sa mananap. Apan nakaplagan nga dili ay makakuha og sala mao na nga ang atong labaw nga pari nga mao si Ginoong Hesus yadtong 1844 mao kini ang pagsulod sa labing balaang dapit sa santuaryo nga langit nun nga siya nagtabon sa atong kasalanan gamit ang iyang kaugalingon nga dugo. So, gikan dinhi sa 1844 higala igsoon mao kini ang investigative judgment nga mao kini ang original nga mga doktrina sa Seventh-day Adventist, pero sa tunot nga hantod karon ni adto panahon na wala na kini nila ginatudlo. Apan ang original nga mga Seventh-day Adventist, ang mga remnant church nagapabilin sa pagbaton ini maong doktrina tungod kay mao man kini usa sa mga 7 pillars of Adventism nga gipagamot sa Three Angels Message. So 1844 nagsugod ang investigative judgment. O dinhi magsugod ang Adventist movement ang Three Angels Message 1844. Dayon pagka 1888 mao kini ginatawag Midnight Cry, a preliminary loud cry. O pagka Babylon the Great, the harlot is fallen. Mao ni ang ipahayag sa ikaduhang manulunda sa Three Angels Message nga nag-aawhag siya nga ang Babylonia nahulog kini. Unya nasundan kini sa pagbukbo sa ulahing ulan nagsugod na niadtong 1888. Mao kini ang pamatarong sa atong Ginoong Hesukristo nga kinahanglan mag-reflect kini unta sa kinabuhi sa mga Seventh-day Adventist. Unya pagka 1929 mao kini na-revive ang gahom sa papado, pinaagi nila ni Benito Mussolini og ni Gaspari nga naghimo sila og usa ka concordat returning the temporal power of the papacy. Mao ni ang katumanan sa giingon diha sa pinadayag kapitulo 13 nga usa siya mga ulo may samad nga ikamatay apan ang iyang samad nga ikamatay na ayo pinasikan sa katumanan niini nga human makuha ang temporal power sa papasi sa panahon ni Pope Pius VI unya nabalik kini sa panahon ni Benito Mussolini o ni Cardinal Caspari nga naghimo sila og usa ka concordat timailhan nga nabalik na ang gahom sa papado. Unya pagka 1945 mao kini ang pagkamugna sa United Nation o pagka 1958 mao ni namugna ang ginatawag Creation of the World Council of Churches. Mao ni ang naa sa history higala igsoon. So padayon ta gikan natong 1844 mao kini ang ginatawag investigative judgment, nagsugod ang Three Angels Message, ginatawag kini preliminary
loud cry. Unya, mao kini preliminary seal nga sumala sa writings ni Ellen G. White, may nasilyuhan na sa panahon ni Ellen G. White. Some were sealed in Ellen White's day. May nakadawat na sa ulahing ulan sa panahon ni Ellen G. White. Judgment of the dead. No, sumala sa tumabasa nga sa Hebrewano 9:27, kung ang tao nga mamatay tapos na ang iyang provision o magapaabot na lang siya sa hukom. Dinhi nagsugod ang pag-uyok o seeking time. Judgment hour arrived. Mao na ang pamahayag diha sa unang manulunda nga nag-ingon, "Fear God and give glory to Him, for the hour of His judgment is come." Mao kining judgment ginatawag investigative judgment nga nahimong original nga pagtulunan sa Seventh-day Adventist. The Remnant Church emerged, mao ni nga nagkahiusa ang Remnant Church ni atong panahona. Ngagikan sila sa Europe, nagsakay sa usa ka barko nga ginatawag Mayflower o midunggo sila dito sa West Virginia. Now, 1862. Mao kini ang pagkabog na usaw sa Laodicean Church, no? O nya atong panahon karon ni ata sa ginatawag the present time, the seeking time. Mao na nga adunay mga pagkauyog diha sa dakalalain nga iglesia, giuyog ang atong pagtuo labi na gyud sa atong pundasyon nga mao ang the 7 pillars of Adventism, diin ginauyog ang pagtulunan o pagtuo sa usa ka Seventh-day Adventist. Ug mao usab ning panahona nga ang atong official nga logo nga Three Angels Message na ilisan sa bag-ong logo nga gitawag Unified Corporate Identity. Sa pagpadayon ni Galaigsoon, niya nata karon sa panahon nga hapit na iproklamar ang National Sunday Law. Kay kining atong ginahiskutan karon mao man ni ang kahimtang sa Kristohanon gikan sa panahon sa mga apostoles ug hangtod karon higala igsoon. So atong paghihiskutan karon pinasikad kini sa writings ni Miss White nga sa diin ang uban wala pa nangatuman o kini mga tuman gayud sa atong panahon. So, dinhi magsugod ang ginatawag og little time of trouble. Nga sa pagkakaroon, wala pa ni mahitabo, apan hapit na kini mahitabo. So, kung iproklamar na gani ang Sunday Law, the final mark of the best. So, ang marka sa mapintas nga malnap, mahimo na siyang final. Kung nasayod tayo galaigsoon, nga sumala sa writings ni Miss White, usa sa mga marka sa pintas nga malnap nga mao ang pagbalaan sa adlaw Domingo sa diha nga mahimo na kining final nga ideklarar sa Estados Unidos sa Amerika. Apan sa pagkakaroon dili pa ni mahimong marka tungod kay wala pa man nila ikaproklamar ang International Sunday Law. The seal of the Holy Spirit in the lettering. Mao na ni ang final nga pagsilyo sa balaang espiritu diha sa ibukbo na kini ang final nga pagbukbo sa literin niadto mga katawhan nga nagahimo sa pagsunod sa kasuguan sa Dios, nagahimo sa kumbulhaton nga mao ang pagwali sa Three Angels Message. Pagkasundan kini sa final literin, mao ni ang final. Unya, the final and eternal seal, mao kani ang final nga pagsilyo sa katawhan sa Dios. Unya, final loud cry, kusog nga pagtawag sa mga katawhan sa Dios nga anaa pa sa nagkalalaing bundok nga ang magadumalan ini mao kadto mga katawhan nga nasilyuhan o nabubuan sa balaang Espiritu Santo sa Dios. Ug ining panahon na magapakita si Satanas o counterfeit nga sama sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. O daghan ang malimbungan niini tungod kay ining panahon na magapakita man si Satanas o magpatuo nga siya mao ang Kristo
o magahimo siya dagko kayong mga milagro nga magatuon sa walang kusulatan malimbungan kita igala igsoon. Unya, mao kini ang the judgment of the living, the little time of trouble, o mao kini ang pagsira sa kaluwasan, the close of provision. Tungod kay sumala sa 1 Pedro 4:17 sa dili pa iproklamar ang International Sunday Law, sira naman ang kaluwasan sa mga Seventh-day Adventist. O katong nabubuan sa Balaang Espiritu Santo sa Dios, mautoy mudala sa kusog nga singgit, sa kusog nga pagpahibalo ngadto sa mga katawhan. Diin yan ang panahon na gitawag little time of trouble, daghan pa sa mga katawhan nga dili mga Seventh-day Adventist nga maipon o mudawat sa kamatuoran hangtod nga moabot na yun ang ikaduhang pagsira sa kaluwasan, the closing of provision. Diin nining panahon na ang giingon sa Pinadaya Kapitulo 22 nga ang balaan magapadayon sa pagkabalaan o ang mga daotan magpadayon sa pagkadautan. Diin nining panahon na wala na'y panahon pag-usab ang kaniya sa tao tungod kay sira naman ang kaluwasan. So gikan diha ikaligsoon, mao kini ang great time of trouble. Kadto ganina mao tong little time of trouble, unya pagasundan kini sa ginatawag great time of trouble sumala sa gipamahayag o gitagna ni Ellen G. White. Kay kini wala pa man ni mahitabo o kini mahitabo gyud sa atong panahon. Gikan sa little time of trouble, gamay nga kagubot moabot ang dako nga kagubot nga mao ni kini ang the 7 last plagues, 7 kahampak nga igabubo sa Dios sa mga kaaway niya, sa mga daotan nga tao. Then kung ibobo na kining 7 last plagues, nalain na ang katawhan sa Dios gikan sa mga daotan. O ang katawhan sa Dios anaa sila'y dapit nga gitawag the place of refuge. Diin ang Dios magadumala kanila, magatiman kanila o magapakaon kanila pinaagi lamang sa tinapay o tubig. Sumala sa writings ni Ellen G. White. Samtang mga daotan, sila ang mahiagom aning 7 ka kastigo nga ipakanaog sa Dios ngadto sa mga daotan nga tao. Ang una, mao kini ang grievous sore of beast worshiper, kini mangutngot nga mga kabahong nga mahiagoman sa nagasimba sa mapintas nga mananap. Pagasundan kini nga ang dagat na himong daw dugo. O sunod ni ana ang katubigan na himong dugo. O pagasundan kini nga ang adlaw gitagaan o gahom sa pagpaig sa tao apan dili ang tao mamatay. Pagasundan kini sa ikalima nga mao ang hilabihan nga kangitngit. O ang ikapito mao kini ang gubat sa Armageddon, diin ang mga daotan magkaunay o ang kadtong mga katawhan nga nalimbungan sa mga pastor, nalimbungan sa mga ministro, diha nila mahibaluan nga gilimbungan siya sa ilang mga leader o sila moalsa batok sa ilang mga pangulo. Muna gitawag Battle of Armageddon. Unya pagasundan kini sa ikapito nga mao kining the Great Earthquake. Nga gisgutan sa Biblia nga maabot ang kusog kaayong linog, tungod sa kakusog sa maong linog, ang bukid na nga patag o wala na'y pulo, wala na'y nakitang pulo, nahanaw ang tanan. Mao ni ay kapitong kastigo sa Dios. Doon na nagapangutana nga asa man ibutang ang mga katawhan sa Dios niini, no? Sa kunang gikaingon, sumalas itong mabasa sa Biblia, na'y dapit nga gitawag the place of refuge, diin ang Dios magapanalipod o dili gyud mahitabo nga maapil nining maunda kong linog kay mao usab kini panahon na ang pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. So higala igsoon sumala sa the Great Controversy, page 383, the message of Revelation 14 announcing the fall of Babylon,
must apply to the religious bodies that were once pure and have become corrupt. Since this message follows the warning of the judgment, it must be given in the last days. Therefore, it cannot refers to Roman Church alone, for the Church has been in a fallen condition for many years. Mauna ang isulti ni Ellen G. White sa Great Controversy, page 383. So, ano yung karon sa ikapito nga timbre o kapitong silyo higala igsoon? Sa mabasa na ito sa pinadayag 8.1, no? Kay pito man ka timbre. So, ang unang timbre, itong puti nga kabayo, diin gisundan sa ikaduha, nga mao ang pula nga kabayo, o gisundan sa ikatulo, ang itong nga kabayo, o ang ikaupat, mao to nga luspad nga kabayo. Ato nang nahisgutan ang mga kahulugan ni adto, diin ang ikalima, gasundan kini ni adtong daghang kaayong mga gipangmatay. No, gitagaan sila bisti nga puti. O ekono matong linog nga nahitabo dito sa Lisbon, Portugal. O kining ikapito, sabay kini ang pinakadako nga linog nga sa diin matumanaw sab kini ang pinadayag 8.1. Sa mabasa nato o sa nablihan sa kordero ang ikapitong timbre, dihay kahilom sa langit sulod sa may tunga sa takna. So, makapahutan na tahigala igsoon nga naman nga doon na may kahilom sa langit sulod sa usaka sa tunga sa takna. Ato kining mahibalaan karon pinagi sa propesya. So, makita nato dinhi nga kining pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo mao kini nasulod diha ang ikapitong silyo o ikapitong timbre nga ato kaning palabuton ug hapit na kini matuman sa atong panahon. Dinhi galaigsoon silence in heaven. Sumala sa pinadayag 18, dunat noy kahilom dito sa langit. All righteous ascend to heaven. So sa pagbalik sa atong Ginoo, ang tanang mga matarong pagasakgaon ngadto sa langit. Ang mga patay nga nabuhi, ang patay diha kay Kristo, nabuhi sila, o kadto mga tao nga buhi, dili sila maagig kamatayon, mag-uban kato pagasakgaon sa panganod, uban sa Ginoo, dag-on dito sa dapit nga ilang gitagana alang sa iyang mga katawhan. Unya, wicked slain, sa pagbalik sa atong Ginoo, ang tanan nga mga daotan, mga matay. O ang kato mga matay nga daotan, dili pa sila mabanhaw sulod sa usa ka libo ka mga katuigan. Unya, earth desolate, kining atong kalibutan magguba gini pinaagis dagko kayong linog. Kining kalibutan na magunob gini higala igsoon. Unya, Satan bound. Si Satanas wala na siya kauban diri, siya na lang isa, no? Tungod kay anang panahon na ang mga matarong tuwa naman sa langit, unya ang mga daotan murot man sila kamatay ninyo taa. So sulod sa kalibo ka tuig, si Satanas lang isang magtikaw-tikaw aning kalibutana. Mao na Satan baon. Unya Kingdom of Glory. Pagkatapos sa kalibo ka tuig, mao kana nga ipakanaog ninyo taa ang bag-ong Jerusalem. So mala sa atong mamasa dinhi gitawag kinig millennial judgment, no? So 1,000 years millennium na gitawag millennial judgment. Then Jesus Christ second coming with all angels from heaven. 1 Thessalonica 3:3. Mao day nga dunay kahilom sulod sa tunga sa takna tungod kay sa pagbalik sa atong Ginoo ninyo taa uban man kanila ang iyahang tanan nga manulunda. So, igaligson mao kini ang katapusan sa 1,000 ka tuig nga gisgutan sa basahon sa pinadayag. Human sa 1,000 ka tuig, ang balaang syudad, ang balaang Jerusalem ipakanaog ninyo taa uban na sa mga tao, no? The Jerusalem descend uban sa mga balaan uban kang Ginoong Hesukristo. Unya mao kuning panahon nga ang tanan nga mga daotan, mga banhaw. Sumala sa Biblia,
ang ilang gidaghanon sama sa bunbon sa dagat ang ilang gidaghanon human na sa 1,000 ka tuig. Unya sa diha nga nabanhaw ang tanang dautan, ila untang libutan ang kampo sa mga balaan apan wala sila swerte tungod kay doon na may ulan nga kalayo ug asupre gikan sa langit o kining atong kalibutan gipuy-an mahimo kini nga imperno, mahimo kining laod sa kalayo. So sa pagkakaroon sumala sa Biblia wala pay imperno. Ang imperno mahitabo lang kini sa pagkatapos sa 1,000 ka mga katuigan. Nga kini mahimo kining laod sa kalayo diin ang mga dautan pagkasilutan sa Dios sa ikaduha nilang kamatayon. Higala igsoon, ang Biblia nagahayag nga ang mga taong dautan duha ka kamatayon ang ilang pag-aagian. Ang una, ang kamatayon tungod kay ang tao mamatay man, no, bago ang kamatayon, unya kung namatay ka diha sa Ginoo, nagsunod ka sa kasuguan sa Ginoo, pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo, ikaw mabanhaw o uban sa mga taong nga nagsunod sa kasuguan sa Dios sa gaon sa panganod dadon dito sa giandam sa Dios nga puloy-anan. Apan kun ang taong dautan sa diha nga mobalik ang Ginoo, dili pa sila mabanhaw sulod sa 1,000 ka tuig. Kun ang mga taong dautan buhi sa pagbalik sa Ginoo sila mamatay o kauban ato nga mga dautan tao dili sila mabanhaw hangtod matapos una ang 1,000 ka katuigan. Pagkatapos 1,000 ka katuigan, mabanhaw ang tanang dautan sama ang ilang gidaghanon sa balas sa baybayon apan ang kalayo gikan sa langit, kalayo ka sopre, nahulog o kining yuta ang atong gipuyan mahimo kining laod sa kalayo, mao na ang imperno. O mao kini nga si Satanas pagabuhian kauban sa ilang mga kaubanan o mao kini ang pagsilot kanila kauban kang Satanas. O kining yutaan atong gipuy-an pagaulayon gyud kini sa kalayo. Himuon kining bag-ong langit o bag-ong yuta. Unya mao kini ang ginatawag nga pagsilot sa Dios sa mga dautan. Human sa 1,000 ka tuig ginatawag kini executive judgment. Ay dunay tulo ka hukom. Ang una, investigative judgment nga sa atong panahon karon anaa pa ta sa ginatawag investigative judgment nga nagasugod 1844. Sunod sa investigative judgment mosunod ang millennial judgment nga magasugod sa diha nga ang atong Ginoong Hesukristo magabalik ni ninyo ta. Pagkatapos sa 1,000 ka tuig, mosunod ang ginatawag executive judgment, mao na ni ang pagsilot sa mga tao nga dautan. Ug unya mao kini ang mosunod ini mao ang eternity, kinabuhing walay katapusan higala igsoon. No? Tag-imong nini, evidently Jesus' journey to the earth of the second advent and subsequent return to heaven with His people will occupy about 1 week or of time or 7½ days. Mao kini ang gidugayon sa pagbalik ni Kristo ninyo taa unya pagbalik ngadto sa langit nagalungtad kini sumala sa propesya og 7 ka adlaw ug tunga. Higala igsoon sumala sa propesya ang iyang pag-ari ninyo taa sa pagkuha sa iyang mga katawhan dayon ang pagbalik ngadto sa langit uban na iyang mga tao mulungtad kini sumala sa propesya og 7 ka adlaw og tunga. Sa unsang paagi nga makuha nato kining 7 ka adlaw og tunga pinaagi sa propesya. Sumala diri ang 1 ka adlaw usa man ka tuig sumala si Ezekiel 4:6. So 1 year equals 12 months, 1 month equals 30 days, 1 day equals 24 hours, 1 hour equals 60 minutes. Then 1 month equals 30 days,
1 year equals 12 months. 1 year equals 360 days. Then, 360 days divided by 24 hours, mulabas din nga 15 hours per day. No? 1 hour or 15 days. 60 minutes divided by 15 equals 4 minutes per day. 1/2 hour equals 30 minutes divided by 4 minutes per day, mulabas ni nga 7.5 days. Jesus' journey to the earth and His return to heaven with His people. Sumala sa propesya, igaligson, dili minit pinugsanay, mao kini ang pagkwenta sa gidugayon, sumala sa propesya, naghihatag usab sa alagad sa Dios nga si Mrs. White, nga ang gidugayon sa pag-travel sa atong Ginoo gikan sa langit hangtod diri sa yuta sa diha nga kuhaon niya ang iyang katawhan o uban kaniya mobalik ngadto sa langit nga iyang giandam alang sa mga matinumanon mulungtad kini og 7 ka adlaw og tunga. Sumala sa propesya sa akong nagikaingon dili ni pinugsanay nga tuan ninyo apan mao kini ang gipahayag sa alagad sa Dios nga si Ellen G. White. Why has God given us a chance to hear these things? Ngayon ang Diyos naghatag man o higayon nga mabati nato kining mga butanga. No? He wants to save us from dangers of compromise even in a little things. Gusto sa Diyos nga maluwas kita sa pagka-delikado na makompromiso kita bisan si ginagmay kayo nga mga butang. He wants to fire our hearts with the same heroic loyalty which keep the martyrs faithful unto death. Sa aton nang nahibawan, hikaligsoon, nga gibuhis sa mga unang Kristiyano na ilang kinabuhi, nagpabilin silang matinumanon bisan pa ngadto sa kamatayon. Mao kana ang kinabuhi sa Kristohanon. Unya, this call of prepared has special meaning for us, ningon dili. Because we are now living the opening of the 6 and 7 cells. Nganong gikinahanglan higalayson tungod kay ani anak kita. Hapit na ang ikapito nga timbre, no? Kadtong una, ikaduha, ikatulo, ikaupat, ikalima, ikaunom na hitabo na. Niya na ta si ikapito. Kung nahitabo ang unong, walay rason nga dili mahitabo ang ikapitong ilhanan na hapit ang Diyos ang Diyos mobalik. So, higalayson, be ready, Jesus is coming soon. Mga nabdaigsoon ka ang atong Ginoong Hesukristo na dugay na natong ipaabot sa dili madugay mag-abot na nining atong panahon. O kay wala naman tayo panahon sa igsoon, medyo taas-taas atong pagtuon. Ako na kapag-hinaot, kinihubos yung igsoon, Diyos di Sililia, na pa, na Diyos magapanalangin ka lang, at ibang tanan magkita-kita dito sa langit, o makapanagya at kinabuhin, walay katapusan. O dinila ko po ito, daghang salamat. Home is where the heart is, my heart's own home. Though I never really had one to call my own,